Now, verse 19. Kaya ang balaod ni Moses dili makahimpit. Nari with me. Kasi daw, kaya ang balaod ni Moses dili makahimpit. O giinisan kini usa ka mas maayong paglaom. Diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Mo ni comparison sa una, ang makaduol na right person sa Dios is only the high priest. Si Aaron. Ang mga Levites, mo'y nagserbisyo dito sa tabernacle. Nagpasiga sa mga candlestick every day. Silang nagdawat sa mga halad. O ang high priest mo'y mag-execute, mag-officiate sa ilang halad. Ngadto sa amahan, ngadto sa Dios. Apan mo na yung good news, see with me good news. Kita tanan makaduol na sa Dios. Nagdiskutan sa 1 Peter 2 verse 9, I think 2 verse 9, we are the high priest, royal priesthood. Amen? So, ang tanan na nagtuo kang Kristo, na listen, kita di-considered ka ng mga pare, sama sa mga Levita. Meaning, makaduol ka sa atong high priest. Isa nga atong high priest karon nga katumbas, nga puli, ni Melchizedek. Kinsa man ang atong high priest karon? Verse 20, o dugang panini, anaa usab ang panumpa sa Dios. Wala himuha kining panumpa sa diyang gihimong pari sa uban. Apan nahimong pari si Jesus, pinagi sa usa ka panumpa sa diyang mingon ang Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo o dili mo usab ang iyang panumpa. Pari ka hangtod sa kahangturan. At ang palapakan sa Lord. Verse 24, busa sa Jesus, mao ang garantiya sa usa ka mas maayo kasabutan. Mo gitawag the new covenant. Gitawag old covenant and the new covenant. Ang old gitawag to shadow of the new covenant. Ang old covenant gifulfill siya sa new covenant. Meaning ang old nahimo sa new. Amen. Ang old nahimong new, dili na siya separate actually. Sa una, old. Pero karon kini na may new, so ang old nahimong new. Muna si Jesus nahimong balaod. Are you with me? Unsa si Jesus, siya ang nahimong the law of God. Muna nga si Jesus nahimong pulong. Sa una, sa may pulong gisunod sa mga tao, matong naipapan. Gisunod itong mga Ten Commandments. O ang mga balaod, mga ordinansa na gibuhat sa mga pari. So karon, ang papan na to, dili na papan na ba to? Muna si Jesus gitawag the cornerstone. Siya na atong papan. Nga na nagpuyo sa itong kasing-kasing. Are you with me? Ipapakan sila. Ang John chapter 1 verse 40 nag-ingon, and the word became flesh. Now listen. And dwell among them or among us. Mo nang nindot. Mo nang nindot nga masabtan nato samtang nangalagad ko sa Dios. So importante nga nakasabot ka sa atong pagkakristohanon. Amen. Nakasabot sa atong kaluwasan nga si Jesus ang atong higpit nga pare. Makaduol ta niya all the time. Anytime. Amen? Si Jesus ang garantiya makaigsunan. Praise the Lord. Si Jesus ang garantiya ingon nga pare na mo'y nindot. Kaya bisan kung sa atong iduol kay Jesus dilit balibaran. No wonder nga nung ingon si Jesus, pangayo bisan kung sa pangalan. Siya man ang atong pari. Kitang tanan muduol man niya. Maghalad man niya. Amen. Nanginanglan tag hustisya, nanginanglan tag panalangin, nanginanglan tag kaayuhan, muduol man tas pari. No sa una, muduol sa propeta, muduol sa mga alagad sa Dios. Apan karon natay hingpit nga magbalantay, hingpit nga mananambal,
hingpit ka provider, wala kay lain, gawas lamang ni Kristo. Si Kristo may atong dalampanan karon. No wonder makaigsunan. Now, balikan nato. Ato isgutan sa mga Diyos makaigsunan. Kaya sa Hebrew chapter 14. Mauni panahon makaigsunan. At sa Genesis chapter 14 makaigsunan. Verse 17. Mauni ang senaryo makaigsunan sa kay Melchizedek. Praise the Lord. Meaning karon makaigsunan, mauni ang evidence sa fulfillment during the time of Melchizedek. Meaning, mabalik ta sa gitawag ng Abrahamic law. Ang Abrahamic law, makaigsunan, mauni ang makita nimo nga similarity usa sa mga representation sa grace. Sa Genesis chapter 14, makaigsunan, verse 17. Sa pagpauli na ni Abraham kasi Abraham ani na tayo. Wa pag-usap yung ngalan sa Ginoo. Human niya nagmabuntog si Kador Lahumor, yung ngalan. Kador Lahumor. Mas ngalan. Mao ni ang hari sa Sodom. O ang kabin niyang mga hari. Gitago siya sa hari sa Sodom dito sa walog. Sa sapi nga gitawag usab nga walog sa hari. Verse 18. Si Melchizedek nga hari sa Salem o pari usab sa labing halandong Dios. Unsa si Melchizedek? Hari sa halandong nga Dios. Nagdala pan o bino. Unsa gidala ni Melchizedek? Pan o bino. You know what? Ang bread of wine is referring to Christ. Christ is the bread of life, and His blood was considered as wine. Amen? As the presentation of the new covenant. O sa ginadala ni Melchizedek, tinapay o ang bino. Nag-refer kini kang Kristo. Tinapay o ang bino. Si Kristo ang tinapay sa kinabuhi. O ang yang dugo makaigsunan, mao'y papas sa atong mga sala. Ang yang lawas mo'y halad aron sa paglukat kanatong makaigsunan. Naunsay na itabo? O gipanalanginan niya si Abraham sa pag-ingon, panalanginan ka, Abraham, sa labing halandong Diyos na mao'y nagbuhat sa higpit sa yuta. Dalaygon ang labing halandong Diyos nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Gibless ni Melchizedek makaigsunan si Abraham with bread and wine. Na kung sa'yo na ito makaigsunan, sa verse 22, na listen, apan si Abraham itubag,